Tulo ka panimahin sa sitio Kawayan, Barangay Gunoom, Lapu-Lapu City ang nasunog. Alaw na 26 karong hapon ang nabiyang linuto ang usa sa mga gisubay karon sa Lapu-Lapu City Fire District nga posibleng hinungdan sa sunog. Ubay-ubay sa mga residente sa dapit ang nibutyag nga sawa pa muulbo ang kayo na dungog nila nga adunay nibuto. Ang tagiya sa panimahi diin nagsugod ang kayo misay-say sa mga fire investigators nga gikan siyang namasura aron may mapakaon siyang tulo ka mga anak. Apan nakurat na lang siya nga nasunog na ang ilahang panimay sa iyahang pag-uli. Sa kalagod sa pipila ka mga silingan, gikitahong nasukbagan ang naasong tagiya sa panimay. Base sa hazard mapping nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City Fire District, usa ang sitio Kawayan sa madapit nga sa dakbayan nga gikonsideran nga high risk tungod sa kahagipot sa dapit. Ang oras atong nahibawan nga alas 12 pa sa alauna pasado. So dunay dako nga probability nga igamit na sad sila og ila pangluto niya gibiyaan mga bata ra may nahibilin. Ya, syempre mga bata nagdula-dula lang gihapon. Ang mga tao niya light materials